mga pangutana Bradsok nga daghan manggalibog niini nga hinuon kini gabalik-balik na nga mga pangutana sa uban. Mahitungod kini sa pagkasinugo sa Dios. Kay matod nila, matod pa sa laing sikta nga ang Dios kunos Katoliko sulugoon niya ang amahan mao man ang manluluwas sa tanang katawhan ug among ihatag kaniya ang teksto ilabi na kang Tito 2:13 nga ang atong manluluwas mao man si Kristo ug dili kuno matuon nga si Kristo mo'y manluluwas kay ang tinuod nga manluluwas mao mga amahan unya doon na pa jud tay gawa sa anak doon na pa jud tay Holy Spirit. So, natandog ko nini kay napil naman ang Holy Spirit sa atong pagtulunan sa atong simbahan. Kaya ang ilang pagtuo, ang ato kunong Diyos, sulugoon sama sa mga propeta o anghel. Palihog ko sa pagsabot ni Bradsok. Mao gyapon. That is quest of truth, pagsusi sa kamatuoran. Mga kamatuoran nga tinuhuanon may tungod sa mga espirituhanong butang niyang libro sagrado. Sa Daniel pa uluhan G. Studling 21, ana ang basahon og libro sa Ginoo nga gisudlan sa kamatuoran. Muna nga susihon nato nga unsa si Kristo alang kanato kinsa siya. Munang atong unang basahon ang basahon sa linabdagan nga apostol nga si San Juan nga nakasuwat saysay sa kinabuhi ug pagtulunan ni Kristo. Gospel according to St. John. Kapitulo 1, 1 nga 3 ug 14. Sa kasinugdanan mo na ang pulong kauban sa Dios. O kining maong pulong Dios. Tanang butang nga dili makita ug makita nahimo pinaagi sa pulong. O ginsaning pulong mao ang mianhi nga misulob og lawas sa tao. Og nakita nato ang iyang himaya. Ingon nga anak sa Dios nga mao si Kristo. Kinsa si Kristo ang pulong? Unsa ang pulong? Dios nga kauban sa bahan. Ug tanang butang nga makita ug dili makita nangahimo sa pulong, nangahimo pinaagi ni Kristo. Kay si Kristo co-creator with the Father. Na sa Proverbio 8:30-31, ang kaalam nga nasa 1 Corinto 1:24, si Kristo ang kaalam ingon, ako diha na tupad ko sa akong amahan, ingon nga kaubang magbubuhat sa tanan. Who is that? The co-creator with the Father, the wisdom. Ug sa 1 Corinto 1:24, the wisdom and power of God is Christ, si Kristo magbubuhat. O niya gipada samahan atong mabasa sa sa Isaias 19:20. Akong ipadala kaninyo. Usa ka manglalaban, ug usa ka mangluluwas. Ug kinsa nang iyang ipadala sa Juan 3:16 nga paborito kay natong tanan, gigugma sa Dios ang katawan. Maong gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya siyang anak may kinabuhing walay katapusan. Yes, 3:26, kadtong dili mutuo, di mutuman, paghukman sa silot. Buhat 4:12, way laing ngalan nga gihatag ubos sa langit. Aron kita maluwas. Sa Filipos. Sa Filipos 2, nagkanayon nga siya, si Kristo. Nagpaubos siya ang kaugalingon. O siya wa mo langkat o muilog sa iyang kahimtang sa pagka-Diyos nga dili maagaw gikan kaniya. O sa Diyos nga nagpakatao si Kristo, mauning gipada aron pagluwas kanato pinagi siyang dugo nga gipada sa man. Umuni akong ingon nga gibasa nako ganina sa Hebrehanon 3:8, siya si Kristo mao sa gihapon kaniadto karon ug sumabot, wa siya mausap. You cannot come across any statement that describes to Christ that was given to another person. Mao na nga kanang ingon nga di sila mudawat ni Kristo nga
Ginuog mangluluwas sama sa imong gibasa Brad, kadtong Tito. 2:13 sa Tito. Tito, klaro kayo. Nagapaabot kita sa pagbalik sa atong dakong Dios ug mangluluwas nga mao si Kristo. Waman tayo mabasa nga amahan mo balik siya magyud si Kristo. So di mo do ato lang ingnon nato nga paladman panilagtuon ang kasulatan. Kay wa nay laing ngalan gihatag nga mutubos kanato, luwas kanato. Although ang mga santos ko worker of Christ sa 1 Corinto 9:22 ingon San Pablo, tingali mahibuhong bunin ni matud pa niya. Kay sa mga Hudiyo, nagpag-Hudiyo ko sa mga hintil, nagpag-hintil ako. Aron sa akong pagigbisog, pagsangyaw, maluwas ko ang uban kanila. So ang mga santos magahimo sa pagluwas as instruments of God. Pero ang ato yung tinubdan sa kaluwasan mo ang Diyos. Diyos Amahan nga mo si Yahweh, Diyos nga anak nga si Kristo, o ang Espiritu Santo. Nga apil sa gingon sa naman, there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, which is Christ, and the Holy Spirit. And these three are one. Buhat 5:4-5 mingon San Pedro, nga linamdagan kay Espiritu Santo na makak mo sa Espiritu Santo, sa pera, ni mo bana na makak. O dili tao inyong gibakakan ang Espiritu Santo, o siya Diyos. So klaro kay ang Espiritu Santo Diyos, gibasa ni Brad ang Tito 2:13 nga Kristo Diyos, mabasa na ito makadaghan nga gamahan Diyos.